Ako si Martin Gamutin Layog, gusto mo suporta sa kausa o pakigbisog ni William Idol Gilani. Sumala pa sa sulat ni Juan sa Kapitulo 3, versikulo 16 nga nagkanayon. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, og si kinsa kadtong mutuo kaniya dili mamatay og hinuon, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Si William Idol Gilani, gitudlo isip OIC Barangay Chairman, yatong tuig 1986 sa Barangay Taglimaw, sakop ning Dakbayan. Tungod sa naitabong kagubot o gibiyaan sa kanhi kapitan, tungod sa kahadlok. Sa tuig 1987, ang Barangay Taglimaw mibalik sa normal nga sitwasyon, ang kalina og kahusay og nagsugod ang paglambo o pag-uswag sa mga barangay. Gusto niyang protektahan ang buhis sa katawhan o ang pagpangluto sa mga opisyal sa kagamanan, sang katuyuan ang pagwaldas o paggamit sa salapi sa iyang personal na kamulahanan. May hinungdan, iyang gipasakaan og sumbong si Mayor Oscar Moreno ug ang mga kauban sa kasong technical malversation niadtong Disyembre 29 sa tuig 2014. Kaso nga anti-graft and corrupt practices niadtong Pebrero 12 sa tuig 2015 ug Marso 13 tuig 2015. Kasong plunder ug paggamit sa 60 milyones nga walay panugot sa konseho ning Dakbayan ug ang pagkasuspenso ni OIC Treasurer Glenn Banis sa Department of Finance. Sa akong pagkighinabi kaniya, siya dili mahadlok, bisan pa ang iyang kinabuhi, andam og tagana ibuhis, aron lamang mapanalipdan o ipaglaban ang katungod sa yano o kamustang mga kaigsuunan. Bisan pa si Satanas, Judas o Istas, iyang atubangon o bisan pa unsa kataas ang pader iyang banggaon, aron lamang mulutaw ang hustisya o kamatuoran sa mga igsuon tang nahimong sinikman sa kapalaran. Ang mga membro sa konseho ning Dakbayan, akong hagiton nga ilang duyugan William Idol Gilani sa pagpasaka usab og sumbong sa kasamtangang mayor aron dili magpadayon ang iyang pagbuot-buot, paghimo og mga purito nga walay panugot sa konseho sa pundo nga mukabat og 400 milyones gikan sa buhis sa mga katawhan aron gyud mulutaw ang kamatuoran. Busa ako naghangyo og naluktok sa inyong tagsa-tagsa ug malumong kasing-kasing nga inyo akong tabangan sa pag-ampo na kining talagsaon nga kaisog og kausa ni William Idol Gilani nga gipakita ang klaseng tao nga mo'y atong gipangita nga moserbisyo. Siya unta lamdagan sa balaang Espiritu Santo nga mosalmot siya ning bugnong lugaynon karong umaabot 2016 kay aron iyang mapadayon ang krusada nga iyang nasugdan kay iya man usab giangkon sa iyang panginaron karon. Ang makasaypanan isip tao lamang na usahay wala siya makasubay unsa may nahitpatik sa balaang kasulatan tungod kay wala man siya igong bahandi na sarang ikahatag sa mga katawhan kundi serbisyong tiunay lamang. Public office is a public trust. Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kini ang baruganan na gustong tindugan ni Mr. William Idol Gilani, kani kapitan sa Barangay Taglimaw, Cagayan de Oro. Ang public official, mga public servant, sila ang angay magserbisyo sa katawhan nga naghatag kanila og gahom og pagbantay sa salapi nga gisalig ngadto kanila. Dili kay kamkamon og isulod sa ilang mga kaugalingong bulsa. Kini ang akong advokasya, silutan ang kawatan sa gobyerno.